Yeah. Okay, ito magkauban si Father Cody Sarinas, ito ang rektor sa St. John Paul II College Seminary ng Bayna. Umano sab siya no, nga nagyon ang iyang suporta sa bagong Cora Paroko sa Don Victoriano ng Bayna. Father Cody, may ganaw si mensahe mo, Father, labi na sa bagong Cora diya sa parokya mismo sa Don Victoriano, Father. Pasalamaton kami tungod kay usapod sa mahimong kabahin dako kay kalambigitan ang pagkahimong Cora Paroko ni Father Jerry. Isip usa ka una nga Pilipino o Pinoy nga mahimong Cora Paroko dito sa Don Vic. Nahinaot ilabi na ang Archdiocese nga mahimong dako kay kabahin ilabi na sa mga participation sa mga kalihukan sa Archdiocese nga nini ilabi na karon katuiga daghang tag mga kalihukan nga naghagit gayud nga ang mga matag parokya, matag mission station, ano na yung mga participants nga mo apil muna ang pinaginining akong suporta sa mga kaparian, pinanguluhan sa atong arsobispo nga mahatod niya dito sa Don Vic karon ang mga katawhan pod matagan po assurance nga ang pag-anna sa bagong pari alang gid sa kalambuan labi na sa parokya o yusab sa Archdiocese. So ani karon diri sa Tanggob na yudto dayon sa mga siguro mapipila ka minuto moadto dito sa Don Vic para moatot. Ako po isip usa ka kauban niya diha sa Santa Teresita o yusab sa seminaryo, fully support yun nga mihatag sa panahon aron mo uban niya dito aron mahatagan pod o suporta ang iyang pag-adto dito sa Don Vic. Mensahe sa mo, Father, sa mga katawan sa Don Victoriano mismo. Siguro sa mga katawan sa Don Vic, na mag-iingon nga bisan ako nagikan sa pagka-misyonero, anaagid niya na ang kalahian siguro sa mga misyonero o mga diocesan. Siguro sama po sa akong gingon ni Father Jerry, ang relasyon siguro may atong unahon gayon. Dili ta mo judge dayon kung unsa man gani na kumo kay diocesan o kumo kay religious o uban pa ang pag-compare sa matag usa na magay dakong kalahian. Siguro atong lantawon nga dunay pari diya aron mo hatag kanato sa mga sakramento o kana pinadala isip usa ka sinugo sa Ginoo pinagi sa instrumento sa pagka-obispo ni Archbishop. So niana tanan sa mga taga Don Vic, suportahin ninyo tungod kay ang kalambuan sa parokya, kalambuan mo muna sa kanan. Father Cody, Father John Lee Sarinas, itong rektor sa St. John Paul II College Seminary, mga kailan.